Hi mga ka-Aishi! Niata karon sa Maramag Bukidnon sa PBE Mindanao Technical and Teacher Preparation School. Eskwelahan ni siya mga ka-Aishi sa Rice Machinery Operations NC2. A few moments later. Hi mga ka-Aishi! Mao ni ang mga estudyante karon nga mag-actual operation diri sa rice field. Mag-practice na sila karon sa ilang nahibalaan unsaon pag mag-drive na sila karon sa tractor o ato silang itan-awon kung naabay yung ilang nagkatunan sa ilahang schooling, no? Sa TESDA in situ ni sila. So, mani siya mga ka-Aisha. Namina pa sila sa instruction sa ilang teacher kay para siya finalize na yun yung instruction. So, ang uban ana naka testing na ang uban ana po mga first time pa lang. Itong paminawon ang atong paminawon ang ilahang discussion ng dapito. Kung pembira ka, betul agak pembira ka. Dagang. Lapan kelas, dia dekat ni sekali ke macam dagang ni. Dagang ni nak ingkan sana siya. Nak neutral dari dia do. Dia macam dagang. Kau dapat berapa pun cerita ni. Oh. Hai tong saya. Apa ni? Jadi untuk terang untuk ini jadi untuk ni. Kekeraan ini untuk orang dungan datang ke buat kira yang ada yang top dia pun kelas. Kani nga makuan mo tunog kag kelas ha. Kani gusto kag constant speed kani throttle. Oh, gusto kag ginay. Ito. Gusto kag kusog. Dire. No. Ayaw pag unit kani ka na ro. Yung brake. Brake. Parking brake. Oh. Atong narang pa no. Narang differential lock. Kani ko ani okay. No. Ano differential lock? Kani lock sa brake. Mga ka-Aishi, nagsugod na sila nana sila dito paingon sa tunga. Dito sila kadto dito maoto ang first nga unom sila kabuok sa traktor nga mag-driving. Ang lima po diri sa turtle. Ano diri akyang mga kauban nga nag-uniform of blue. Wala sila mga ka-Aishi. Ang kanang kuan apa diri sa Maramag ni nga kuan dapita. Kung sa galipingalan farm. Kalimot man ko ato dapit sa tungalan nga farm. So peting luaga diri ang ilang area mga ka-Aishi. Upat daw ni ka hektarya. Ang palibot diri na ay tubuhan. Wag lang tubuhan. Nga naapoy ila kanin diri ang ilang rice land. Kanin diri sa among gitumban mao ni ang maisan. Maisan. Kamulo sila karong tugas. Ay nagtugas dito. Ito mao toy namugas. Ka-Aishi. So ingani diri sa Bukidnon. Daghan ang nila diri produkto diri. Tubo, humay, mais. Ana ang mga produkto diri. Sugan na ana po diri ang kasapa. Nagya po diri bulanghoy. Kay tungod kay sa una mga ka-Aishi, sa dito pa ko sa mua, ngani gapon amo ang kuan pero kanang sa uprat mo ako tatay o nanay ng taon. Sa upon tayo ngani po magdaro nga, o lagi ni kanandaro, magsudlay,
Wa may ingani dito sa amo. Luoy kaayo pud ang taon. Ana nga kanang kapoy jud di ay basta mag-umata. Pero karon ayahay na ang mag-uuma kay mao naman ni nanay traktor, nanay tortol. Dali na lang kaayo. Oh, dali na ang kuan, dali na ang pag-prepare. Five, four, three, two, one.